Kagawad, maayong buntag kagawad no. Live ta sa Miss Radio 7.5 FM. So kagawad, isip komitiba sa infrastructure sa barangay Hinaplanan. Unsa man ang imong gibati karon na kagawad no nga nahatagan na yung katumanan ang multi-purpose building project kagihangyo no sa barangay Hinaplanan. Dako na mga kalipay sa katawan sa barangay Hinaplanan nga dugay na namong ipangandoy nga makabaton og two-story building ang among barangay. So far sa gingon kaganina ni Congressman Bambi Imano kagawad no nga iya kang hatagan sa kaning tahas nga mo'y mag-check mag-monitor sa maong pagpanday. Kumusta man po na ang tahas kagawad? Sa kanunay ako duaw din ni kanila monitor sa kontraktor sa mga trabahante din. So kagawad no nang basin aduna kay gustong mensahe pasalamat sa mga nagpaluyo aning maong programa karon nga kagawad no nga gi-ground break na gyud og gi-capsule na gyud ang maong multi-purpose building. Una sa tanan ako na kong pagpasalamat kang Congressman Bambi Imano tungod kaniya nahimo kini nga proyekto dinhi sa among barangay. Inugbanan sa team paglaom nga panguluhan ni Gobernador Senior Peter Unabia uban sa among lungsod sa Claveria ng ipanguluhan sa among Mayor Miraluna Salbalyon ug Abrugar uban sa iyang Vice Mayor Renante Salbalyon. Daghang salamat kagawad.